So guys, ang diri nga dapit kay na ikuan na ang yuta nga ri dapit kay kaning i-push mo na nga ri or kuan man nay naghakot diri, nay naghakot og mga yuta bitaw tambak. So wala ko kabalo kung asa gi dala. Basta daghan na tog mga nahakot ang mga dagko nga mga dump truck para pagbutangan aning mga binungkad nga mga yuta. So puhon mapatag na ni siya and ay mo nindot na ni siya diri adapita kay syempre kinahanglan nga kana ang matarong bitaw diri kay butangan mo siya balay diri dapit nga sa taas. So kinahanglan nga ilaning i-clearing, patagon, bonggang-bongga para mabutangan og mga balay, no? So diri guys ang kining mga balay diri sa Pikas kini nakahilira diri. Ayan, kuan na siya duol na siya sa kalsada diri. So ang diri sa likod is ila pa lang gilimpyuhan, gipangtangtang ang mga kahoy, gipatag. Why? Why?